Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakiguban kanato niining gabi una sa atong mga kapaglaom gikan sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao ug bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Welcome sa sanapod ka episode niining atong pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga maoy maghatag kanato og birlilhong kaalam giya sa kamatuoran, dalan sa kaluwasan ug buhi nga paglaom. Gani palihog mga kapaglaom, higala i-share kining atong programa live ug i-mention dito sa inyo mga higala usab. Hisguti kining ato kanila ug pwede pud ta nga makahimo sa pag-comment aron daghan pagayod nga makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang atong nga topiko nga atong pagasusihon ini atong pagtuon karon nagauluhan ang pagsupak ni Satanas. Sa gyapon malipayon kita diha sa Dios sa iyang kamayo. Kauban nato ang ato ang partner dinhi sa kanginan sa pagtuon ang atong pinasay nga bisita Pastor Edgar Boss ang ato nga pinalangga nga church pastor sa Capital Center SD Church. Pastor, mayong gabi kanimo diha. Mayong gabi, Pastor Kem. Welcome no sab sa ato ang pagtuon dinhi sa pulong sa kinabuhi. Praise the Lord. Salamat kayo sa atong mga kapaglaom nga kanunay nagasunod og napakigbahin ining atong programa Pulong sa Kinabuhi. Tinuod ka na og dalaygon gayud ang Dios nga niini na usab nga pagtuon makig-uban kita diha ninyo sa inyohon nagkatagsa-tagsa nga nahimutangan. Apan sa dili pa kita maato sa unahan, Pastor, ato susab kita nga paabot ang atong mga pagpanimbaya sa atong mga kapaglaom o sa atong mga pinalangga sa kinabuhi. Doon na ka ba gusto nga panimbayaon, Pastor? Yes, akong gitimbaya diha ang atong mga kapaglaom diha sa nagkalaing lugar, particularly diha sa akong mga ginikanan sa Manila, nga kanunay usab nagsunod din atong programa Pulong sa Kinabuhi. Akong ugangan diha sa Toledo sa may pinamungahan, Papadidong, Mamaanda og sa akong mga kabataan diha karon sa pinamungahan, Ati Maika og si Mace, and also of course Mrs. Buhos diha sa Capital Center. Daghang salamat og palihog sa pag-share sa atong programa. Salamat sab ako sab nga ipaabot atong mga pagpanimbaya sa atong mga kaigsuonan diha sa membro sa Chinese Filipino Church. Mayong gabi kaninyo diha mga kapaglaom, ato kamo nga gihagad nga ato sab kining ipakigbahin nga ato ang programa ngadto sa inyo mga kahigalaan. Ako sang panimbayaon ang ako ang pinalangga nga asawa og sa ko ni Mersa og sa ko mga anak si LL og si MM. May gabi kaninyo diha. Mga kapaglaom, nindot ang ato nga topiko nga ato nga tagaan o pagtagad niini atong pagtuon karon. Apan sa dili pa kita mo padayon sa unahan, ato na usab hangyon ang Dios sa pagtudlo kanato panggiyag kanato samtang ato pagatun-an ang iyahang mga pulong. Atong hangyon si kapaglaom Pastor Buhos alang sa pagampo. Magampo kita, among dalaygon o gamhanan nga Dios, tagiya ka sa among kinabuhi, tumuran sa kaalam, ug maoy nagbuhat niining langit ug yuta. Amahan, nalipay kami karon sa pagtuon na pod sa imong balaan nga mga pulong nga maghatod kanamo sa kinabuhi nga walay katapusan. Uban kami amahan, ihatag kanamo ang balang espiritu ug andama ang among kasing-kasing unahuna. Hilabi na sa among mga ka-partners diha sa media ministry ug sa among mga bisita nga nagatan-aw niini. Tuguti amahan nga kini muhatag kanamo og paglaom kaluwasan diha lamang kang Ginoong Hesus. Salamat sa pagtubag sa mga pag-ampo. Among dawaton karon ang imong panalangin pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Daghang salamat, Pastor, sa pag-ampo. Karon mga kapaglaom ang sumala sa ato ang gikasugyot ganina nga pagahisgutan nato ang pagsupak sa yawa. Wala magitay laing basihan sa ato ang pagtuon dinhi sa pulong sa kinabuhi, mao lamang gyud lamang ang balaang kasulatan mo ni ang Biblia. Yes. Mo nga ato na usab kamo nga agdahon nga ubani kami sa pagpakli sa inyong mga Biblia diha sa inyong nahamutangan o sa inyo baka nga mga cellphone aron nga ato gyud mismo personal masusi sa atong kaugalingon ang ato mga ginahisgutan diri karon. Adunay mga pipila ka mga pasiuna ang pangutana nini atong topiko nga tagaan atong pagtagal kapaglaom Pastor Boss. Yes. Una, ang pangutana nagakanayon giin man gikan ang sala. Yes. O dugang panyana gidid-an ba kini diya sa sinugdanan, no?
O ngano man nga ang sala nagapadayon pa hangtod karon. Yes. Og dugang pa ngano man nga naa ni ang sala sa to nagikaingon ha og nga ato nga ipahibalo siguro mga kapaglaom nga nalibog ka nganong do naman gyoy sala apan ato sa gyapon pagatukion kini nga mga pangutana pinaagi sa balaang kasulatan. Usa sa panghuna-una sa tao nagingon nga gibuhat siguro sa Ginoo ang yawa no. Og aron nga ang tao do na gyud pilianan aron maila nga asa gyud ang tao o nga ang iyahang pagkamainunungon diha gyud sa Ginoo og sa iyabang gihimo nga yawa no. Og mao kini usa ka butang ato ang tagaag pagtagad. Kung ang yawa ba gyud ang gihimo sa Ginoo sa sinugdanan. Ang Biblia naghatag nato og tubag niini kung unsa ang gibuhat sa Ginoo sa sinugdanan og sa unsang paggiha do na nakaroy gitawag nga yawa unsa na siya asa na siya gikan og sa unsang paggiha nagsumikad ang maong gitawag nga yawa no. Uban sab naghuna-huna nga kanang yawa kuan na bunga ra na sa hunahuna sa tao no. Pero atong tagaag pagtagad pinaagi sa pagpakli sa tong mga Biblia diri karon sa makita sa Ezekiel kapitulo 28 bersikulo 15 akong unahan kini sa pagbasa Yes. pastor. Ingon sa diha sa 28 bersikulo 15, ikaw hingpit sa imuhang mga kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo. Hangtod nga ang dili pagkamatarong hingkaplagan diha kanimo. Yes. Gani mga tanata kinsa man ni siya. Na kung ato ang basahon gyud ang tibuok suhiton ining maong kapitulo naghisgot kini kang Lucifer. Yes. No, si Lucifer nga sa diin sa pagbuhat sa Dios kaniya sa sinugdanan hingpit siya sa tanang gawi no sa sinugdanan. Og nga niining kapitulo gihisgutan na si Lucifer usab nga gitawag po siya nga hari sa Tiro kung atong basahon sa bersikulo 13 nagkanayon ang Biblia ikaw didto sa Eden ang tanaman sa Dios tanang mga mahal nga bato maoy imuhang tabon ang sardyo ang topasyo ug ang diamante ang berilo ang onyx ug ang haspe ang sapiro ug ang esmeralda ngon si diha ug ang karbungklo ug ang bulawan ang binuhatan sa imong tambol ug sa imong mga plauta diha sa adlaw pa sa pag-umol kanimo sila naandam na. So dili gid ay ka bintahaan og unsa ang pagkasiya kaniadto ni Lucifer. Hingpit siya sa iyahang kinaiyahan sumala sa pag tuga sa Dios diha kaniya. So do na kabay nga dugang nga ikasugyot may tungod niini. Yes, mga kapaglaom atong nahibaluan nga sa sinugdan Pastor Kem, ang Dios wala gyud naghimo og yawa. Wala siya tungod kay ang Dios gihimo niya ang kalibutan sa hingpit gayon. Apan ang pangutana kaganiha nganong miabot man kini ang sala, diin man gikan ang sala o diin man gikan ang yawa. No? Muna yung atong pagtuon karon. So, gibasa ganiha ni Pastor Kem nga ang gibuhat sa Ginoo usa ka anghel nga ginganlan siya og Lucifer. No? Sa in English nga terminolohiya mga kapaglaom og ang kahulugan niini son of the morning star, anak sa kabugason sa kabuntagon. And he was the leader of all the angels. Og ganiha bag ulang gibasa ni Pastor Kem nga usa kini siya ka pinasahi nga anghel tungod kay ang mga presyoso nga mga bato maoy nagatabon kaniya, di ba? In other words, duol siya sa Dios kay kini siya gitawag man gani siya nga kirubim nga nagatabon nga kirubim diha sa trono sa Ginoo nga naa didto ang napulo ka sugo. Motong gitawag the Ark of the Covenant diha sa
nga katong gibutang sa templo, Pastor Kem, di sa mga Hudiyo. Pero sa langit mga kapaglaom, still naa didto ang napo kasugo kay iya man kana nga kinaiya sa Ginoo. No. So ang trabaho ni Lucifer mga kapaglaom, usa ka bililhon ug mahinungdanon kayo, siya ang covenant cherub nga nagabantay diha sa kasuguan sa Ginoo, mo protektar ni ini Pastor Kem. Og he is next on rank sa atong Ginoong Hesukristo. Siya, Pastor Kem, kay siya man ang pangulo sa tanan nga mga manulunda. Mao kini ang gibuhat sa Ginoo. Wala gyud siya maghimo og yawa ni nagbuhat og sala kay God is our God nga balaan ug wala nay lain pa nga balaan dinhi sa kalibutan gawas lamang sa Dios. Hingpit ug matarong ang atong Ginoo. Yes, Pastor Ken. Salamat kina Pastor og tinuod kana kung atong basahon ang gisulti ni Pastor Bohos diya sa bersikulo 14 nga siya ang nagatabon nga kirubin. Yes. Pastor nga diya manggod sa trono sa Ginoo diya sa arka sa tugon. Kung atong balikan dito sa panahon ni Moses, adunay giduha ka mga manalunda Yes. nga nagatabon o kana karon nga bahin sa trono sa Ginoo, diha gyud mismo kaniadto si Lucifer. Yes. Nagaserbisyo sa Ginoo. Protector si Pastor Kem. Yes. Siya ang nagaprotektar ni ana. Ug mao kana ang iyaha nga kanang dinayig og halangdon nga kanang dako nga responsibilidad o sa iyahang pagkapangulo gyud sa mga manulunda Manulunda. ni nga pastor nga siya ang sunod nga saranggo diha kang Ginoong Hesus apan dili siya Dios. Yes. No, hinimo lang siya sa Dios. Yeah. Ingon nga manulunda. Yes. So giun sa mga pagiha nga nahimo man hinuon ni si nganong nakaingon man ta karon nga kani si Lucifer mo ni ang yawa, Yeah. no? Ug unsa pong pagiha o basin og ato-ato aron na aron nagipahamaom no nga mo na siya kay naman na sa Biblia mabasa ingon ana, no? So ang Biblia sab nagisgot niini makita kini sa Isaias 14:12 ngadto sa 14 og ato ang pagbasahon kini ni Pastor Boss og Yeah. dugang sab nga pagpasabot gikan kaniya alang kanato karon nga giunsa man nga do na may nahimong yawa kung naghimo ang Dios kang Lucifer nga hingpit nga matarong unsa man nato pagposibo nga mao gid ni siya karon ang yawa atong basahon palubos Yes. no. Ang Isaias kapitulo 14, mga bersikulo 12 ngadto sa 14. Nagkanayon ang pulong sa Dios. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugason, anak sa kabuntagon. Naunsa nga pagkalumpag mo ngadto sa yuta, nga ikaw man unta ang nagalumpag sa nasod. Ug ikaw mingon diha sa imong kasing-kasing, ako mukayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios, ug ako magalingkod sa bukid nga tigubanan sa kinatumyan nga dapit sa amihanan. Mukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan, sa mga panganod. Himuon ko ang akong mga kaugalingon mahasama sa taas o yamot. So nindot kayo nga pagkasaysay mga kapaglaom igsoon nga dugang pa gitawag siya og anak sa Kabugason. kabugason o Sa kabuntagon. kabuntagon, yes. Kabuntagon. So insakto tong giingon ni pastor nga ang meaning ni ang iyang ngalan mao si Lucifer. So si Lucifer karon mao din ni siya ang angel nga kiniadto tinahod dinihog nga manulunda sa Dios. Nga siya nahulog sa estandarte sa Ginoo. Yes. Og unya kay nganuman kay gusto niya nga mahimo siyang dili lang sama si Ginoo kun dili mulabaw pa gyud Mulabaw pa. sa Ginoo. Yeah. So mao kini nga hinungdan day pastor nga doon na gitawag nga yawa na karon. Nga Yes. mao ni kanadto si Lucifer. Yes. Kay nagtinguha day siya sa pag-ilog sa posisyon ni Ginoong Hesus. Yes, mo kini Pastor Kim ang ato baya mga kapaglaom nga order dinhi sa kalibutan Pastor Kim. When we talk about government system, we have the president, di ba? Atay presidente, na vice president, dahil mga sa mga senators. Dayo dunay kanang gitawag chief sa kanang gitawag sa mga pulis bitaw sa ganang tawag Pastor Kim, kanang hipi sa mga pulis. Oh.
pero ang pinaka commander-in-chief gyud na mao gyud ang presidente. Oo. So kung atong tan-awon mga kapaglaom kay ang panggobyerno dinhi sa kalibutan may susama po din ang panggobyerno dito sa langit, di ba? So sa langit ang atong gitawag yun nga presidente or she is the ruler of the vast universe, walay lain kundi ang Dios nga mao nga naglangkob kini sa Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo. Mao man ay gitudlo gyud sa Biblia Pastor Ken. Ug sunod ni ana mo na ni si Lucifer. Mo ni si Lucifer. Usa ka anghel nga tinugas sa Ginoo nga puno sa kaalam ug kaanyag Pastor Ken. Kay kini gisaysay kini sa Biblia sa Isaias nga upag katahom kanimo. The beauty of Lucifer could not be compared, Pastor Ken. Walay makakumpara po. Grabe gid kaniya katahom, unya ang bungan, naa kaniya ang tanan usab nga talento. Oh. Talento. Apan sa kalit lang, mo nang gitawag makapaglaom nga dinhi sa Isaias sa 14 mga bersikulo 12 ngadto sa 14 sa atong gibasa kaniya nga nag-ingon dinhi na naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit nga ikaw man unta ang kabugason anak sa kabuntagon naunsa man unta nga nagalumpag pagkalumpag mo ngadto sa yuta nga unta ikaw man ang magalumpag sa mga nasod. So usa kini ka mga pangutana ba nga nganong miabot man sa imo nga unta ikaw man unta ang mubatok, muproteher ug mulumpag dining mga nasod. Apan mikalit diha sa iyang kasing-kasing. So di nagsugod pa Kim ang sala. The mystery of sin, mga kapaglaom. Nag-ingon din ug ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing. Ako mo kayab, diha na nagsugod pa Kim. Sa ato pa mga kapaglaom, ang sala nagagikan sa kasing-kasing ni Lucifer. Yes, Pastor Ken. Wala dahil ito'y nagsugo niya, Pastor, nga kanang laing gahom o spirito, baka nga naggalgal ni Lucifer, no? Wala, Okay, yes. nag-ingon na Biblia, diha nga na nagikan diha iya sa iyahang kasing-kasing. Kasing-kasing. Kung imo pong susihon diri, ang sulod sa iyang kasing-kasing, puro ako. Yes. No? Ini sa nga, mukayab ko ngadto sa langit, Yes. tuboy ko ang akong trono, Yes. sa ibabaw sa mga bituon sa Dios. Ug ako mo lingkod. Og ako mulingkod, no? Yes. Sa mga bukid sa kitasas pangan og himuon ko Yes. ang akong kaugalingon, Mukayab ako. mukayab. Yo. So kaning bantayanan sabi ani Pastor, no? Makuan sabi nato ning pagtulon-an. Yes. Gawas nga nagtuon ta dinhi ani nga maong tema, makuan sabi nato ning pagtulon-an. Ang Ginoo naghimo gyud nato nga mga tinuboy nga binuhat. Yes. Yes. Gani gihimo kita sa Dios sama sa iyahang dagway. Mm-mm. No? O gipakamatian ta bisan pag nahulog ta sa ngadto sa pagpakasala, yes. no? Pero bisan pa sa ingon anak kadako nga handom sa Dios nga maoy ato ang dangatan. Ang kana nga mga plano sa Ginoo sahay makawang tungod sa kaning gitawag nga garbo sa kasing-kasing. Yes. Nang magsige na galita og ato ang sentro atong kaugalingon. Yes. Unta tuyo sa Ginoo nga himuon ta niyang dako no di sa iyahang katuyuan pero di ay dako kayong posibilidad nga mapakyas ka na Mapukan kita. mapukan ta Yes. og maluka pa sama ni Satanas nga gihulog siya dinhi sa yuta Yes. og wa na siya dapit dito sa langit. Kining pulong Pastor Kim nga I statement ba? Ako, o di patungod nako, ano ba? Oh. Kini bantayan na ni mga kapaglaom kay dinhi nahulog ang kaaway nga mao si Lucifer miturok ang garbo sa iyang kasing-kasing tungod kay siya man ang pinaka-importante dito sa mga anghel Pastor Kim. Nya sa iyang pagkaambungan Pastor Kim. Muna bantayan Pastor Kim kini bitaw ang mga tao nga mga ambungan kayo. Oh. Unya puno sa talento kay usahay makalimot tas Ginoo nga binuhat tas Ginoo ang ato unta gyud nga hinumduman nga dili gyud ta maka-equal ngadto sa Ginoo. Kay tao raman ta, tinuga raman ta, just like Satan, Lucifer, he is created being. Created being rin po siya mga kapaglaom, tinuga siya sa Ginoo ug dili gyud pwede nga ang tinuga Pastor Kim
mulabaw sa nagtuga. Mao gini atong tandaan, Pastor Kim. Apan usahay mo abot sa ato kasing-kasing nga murag ganahan ta nga mas tahuron pa sa nagtuga. Ganahan ta nga kitay mas simbahon pa. Mao ni ang miabot sa kasing-kasing ni Lucifer nga inay siya nga maoy mo alagad, mo serbisyo sa Ginoo, mo simba sa Ginoo, miabot sa iyang kasing-kasing ang sala nga dili na siya gusto siya'y musimba, kundi siya na'y gustong simbahon sa mga tao ug sa mga anghel. Pastor Kim. Sinadaygon, imbis unta nga kita'y mudayeg sa Ginoo, gusto ta nga kita na'y daygon ni noon sa mga tao. Pastor Kim. So, mo kini tinuod ka na, Pastor, o gani nahitabo dito sa langit, sumala pa sa Biblia, ato ni kining tagaag, pagtagad sa pagbasa karon. Nga, unsa man dayon nahitabo dito sa langit, nga mao naman kini nga gusto man siya nga molabaw pa sa iyahang magbubuhat, nga Yes. mao ang Dios. Kani, kung basawan na to, Pastor, diya sa Pinadayag 12 City, adunay usa ka hitabo nga masubo nga Yes. dito nagsugod sa langit. Yes. Nga kini nagakahitabo sa mis kalibutan karon. Yeah. Atong basahon da sa Pinadayag 12 City magkapaglaom nagkanayon. Unya nahitabo ang gubat dito sa langit. Yes. Si Miguel nga mausab si ngalan si Ginoong Hesus ug ang iyahang mga manununda nakigubat batok sa dragon ug Okay. ang dragon ug ang iyahang mga manununda Nakigubat. Ha? Yes. So sa ato pa kaning si Lucifer kani adto nindot yung kay ang meaning. Yeah. No? Pero karon giganlan na siya og dragon. Dragon. Tawag na siya og yawa. Yeah. O kung ato pong hibaloon di ay ang Biblia nga ang yawa wala siya mag-inusara. Yes. No? Doon na siya yung mga kauban nga mga manulunda nga nadani sab niya sa Yes. pagkigbatok sa Ginoo. Man dili ta matingala mga higala igsuon nga bisag asa doon yung mga ngilad nga mga panghitabo kay wala man ginusara ang yawa sa iyang kumpanya. No? Yes, Daghan man tinood siya na. og mga kauban og nahitabo didto asa kuno ang unang gira yun kung atong hisgutan Sa langit. wa pa kalibutan didto sa langit. Langit. Subo man matuod mga kahigalaan kapag laom ang unang gubat nga nahitabo didto gyud mismo sa langit. Sa langit. Nga Yes. sa diin ang yawa og ang Dios nag-away, o takabalog unsang pagkaawayan ni og nag-ispadahay ba ni dito sa langit no kayo wa man gisulti gud sa Biblia. Yes. Apan doon na sila gahom sa matag usa og labog gyud sa gahom ang Ginoo og tungod kay gusto nila nga ilugon ang trono sa Ginoo. Yes. Kung imong badayon ka nagbasa atong nahibaw-an nga nalupig gyud ang maong kampo ni Satanas. Yes. Tinuod ko na, Pastor Kem, mao kini ang gisaysay diha sa katapusan nga libro ni ini nga Biblia sa Pinadayag nga gipakita kini ngadto kang John, kang Juan, John Divilao. Og there was war in heaven between Michael, Jesus Christ, and Satan, Lucifer. But Satan, ang yawa, kung si Lucifer, kauban siyang kampo, nahimo silang wala sila nagmadaugon. Napildi sila sa kampo sa Dios, sa mga anghel sa Ginoo og na hukman. Atong yun nga na desisyonan, Pastor Kem, nga sila dili na pwede nga makapuyo sa langit. Kay kini bitong mag-away mga kapaglaom, labi lang na ay mag-rebuilde diha sa imuhang Pinoy-anan or sa imuhang government diha. Di man pwede tagaan mong luna diha, Pastor Kem, kay magsige man nagpadayon dito ang gubat dito sa kuan. So doon nagyoy gitawag nga itsapoy lang ka or itambog ka. Tung kay langit man ang away, Pastor Kem, so itambog siya. Asa man itambog? Dinhi sa kalibutan, Pastor Kem, kay ang langit mao may siya kataas-taasan. Mao may gitawag siya God's dwelling place, the most place nga diin nga mo ni siya pinakanindot ka lugar yon nga diin nagpuyo ang Ginoo ug dili na dito pwede ang kaaway ang yawa. Kinahanglan nga mangita siya paagi or mangita og lugar nga diin didto siya magpuyo, Pastor Kem, kay di naman pwede siya dito sa langit. Yes, Pastor Kem. Yes, mao kana kung atong basahon sa bersikulo 8 sa kapitulo 12 sa Pinadayag nigingon. Og sila wala makadaog. Yes. Og walay hingkit-an nga dapit alang kanila dito sa langit. Okay. Bersikulo 9. Og gisalibay ang dako nga dragon, ang yawa nga bitin. Yes.
nga ginganlan Yawa o Satanas. Okay. Siya ang nagalimbong sa tibuok nga kalibutan, gitambog siya ug uban kaniya gipanalibay ang iyang mga manulunda. Grabe. No? So dito sa langit day kapaglaong Yeah. Pastor Boss, gipildi na sa Dios dito ang yawa. No? Yes. O mao nang dinhi na sila sa kalibutan, gipapahawa og wa na sila luna dito Yes. pa. Yes. So salamat sa Ginoo nga ang yawa di pahibalo karon nga pildi sa wagid sa Sa ikadaog sa Dios. unang hugda nila nga paggira. So, Yes. pildi gyud ang yawa. Oh. Og ang makasusubo lang nga butang Pastor Kim kay sa kadaghan unta dinhi nga kalibutan, di ba? Kining Oo. sa Universo. nga yes, sa universo naaman din na ang sa atong sa solar system, di ba? Naa din na ang Venus, Mercury, Earth, Saturn, sa pa din na Jupiter, Pluto. Ambot og nganong naag din sa kalibutan. Mao ni Pastor Kim ang ato nga hisgutan pod kay mantag to sa lahi ito nga Atong awaaw na pit. Oo, nga dapit ba? Anong diri man gyud mo na nga ang Biblia po ingon po nga alaot kining yuta. Kay dinhi man natambog Ang yawa. ang kaaway sa Dios nga mao ang yawa. Yes, Pastor Kim. Mao gani karon mga kapaglao, mga igsoon nga atong nasayran nga ang yawa tinuod yun na siya. Yes. O dili na siya nga kanang donaray kanang hunahuna ra na Yes. siya og kanang dapit ra na unsa ba na siya diha. Tinuod ang yawa mga higala Yes. igsoon. Yes, yes. Ingon man nga tinuod ang Dios ug tinuod sab ang yawa. Apan ang tinud-anay gipahibalo karon nga ang Dios wala maghimo og yawa. Yes. Kundi naghimo siya og usa ka hingpit nga binuhat nga mao ang manulunda, serbisyo kaniya. Apan ni traidor ang mao ni ang binuhat, Yes. mas Lucifer. Ug ngadto niabot ang panahon nga nakig-ilog sila dito sa trono sa Dios sa langit og nakigubat sila batok sa Dios og wala sila gyud modaog ug nalupig sila og gikabanlod sila dinhi sa kalibutan. Yes. Og mo kana ang kasaysayan sa pagsupak Tinuod na. sa usa ka manulunda nga karon gitawag na siya og Satanas, tawa na gyud kay so nanindot man ang Lucifer, no? Pero karon ug nganlan kag Lucifer di Mahadlok na ka. mahadlok na ka, Mahadlok na di na ka. ka malipay nga nganlan Yes. kag Lucifer tungod kay gi kaapil na sa ngalan nga Lucifer. Nahimo ang na siyang pagkarebelde. bati, Pastor Kim. Bati na. Aya, tungod sa gibuhat niya nga pagpakasala, Pastor Kim. Yes. Ang pagrebelde niya. Kung maghisgot pangitag Lucifer mga kapaglaom at ang mabutang nito sa una, he is the one who rebelled against God. God, yes. Sumauna nga nahimo na siyang bati mga kapaglaom kini nga pangalan. Yes, Pastor Kim. Ang pinadayag 12 mo din kaniha gibasa ganyan ni Pastor Kim aton padayon mga kapaglaom nga ang kaaway sa diha nga wala na siya luna sa langit dinhi siya gitambog sa yuta. Sa yuta. Nganong sa yuta tungod kay ang yuta nga mao gid atong gipuy-an karon daa baya dinhi gitugas sa Ginoo si Adan ug si Eva. Di ba? So nakita dinhi na sa yawa kay dito man siya sa langit nga naay tao dinhi. Naa si Adan ug si Eva. So gipili niya dinhi aron dinhi usab siya makahimo sa iyahang pagpadayon nga pagrebelde kay wala pa man siya hukmi sa kamatayon Pastor Kim. Gihukman siya sa unang panahon nga dili na papuy-on sa Langit. Pero sa paghunong sa iyang kinabuhi, wala pa kini Pastor Kim. Ang paghunong sa pagpakasala, wala pa kini. Kaya nga naman, naapay panahon unta siya nga mubag-o o muusab sa iyahang kinabuhi apan sa atong pagpadayon niya nga pagtuon ato kining masayran nga bisan paniana sa taas pa unta gyud nga pagtugot sa Ginoo nga makakaplag tani siya og paghinulsol wala gid kini mahimo Pastor Kim sa iyang kinabuhi. Sumao na nga ang pinadayag 12 bersikulo 12 nag-ingon tungod niini paglipay o kalangitan o kamo nga nagapuyo niini dito sa langit tungod kay wala na dito ang kaaway. Apan di ang pinaka ngilngig mga kapaglaom nga atong masayran kanunay nga kining hindi ni apan alaot kamo o yuta ug dagat kay diha kaninyo nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot sanglit nasayod man siya nga hamubo na lamang ang iyang
panahon. Pastor Ken. Kaning ang yawa, bisan pa ang yawa, pastor, nasayod nga mubo na lang yung panahon. Yes. Kaning maka pangutan na siguro ka ano mang wala patiya dayon si Ginoo si Satanas aron unta nga wala na siya mahimong maangin pa nga nahulog. Para dili na unta siya makatintal og tao. Oh. Pero ato hibalon pastor nga dito sa langit adunay duha ka grupo sa mga manulunda. Yes. Katong gidani ni Lucifer o katong wala madani. Yes. Pero katong nagpabilin nga wala madani kung pananglitan si Lucifer o katong uban nga manulunda pagkaugma wala na ba? So unsa kahay bation sa ubang manulunda nga nagpabilin yun sila nga masunod gyud ta ani kay hadlok kani itong Ginoo kay gamay na to aning sipiat no nga patay man dita ni dayon no. Yeah. So pero wala gitugot dayon diha og patay si Lucifer. Yes. Apan nasayod si Lucifer nga mubon lang yung panahon kay maabot nga hukma na gyud si Ginoo siya Yes. sa hingpit mao ang pagsunog kaniya. Tungod kay gipahinog sa Ginoo ang akusasyon no sa yawa ngadto kaniya. Yes. Og makit-an nga tinuod ba gyud kaha ang akusasyon sa yawa ngadto kaniya pinaagi sa paghatag niya og panahon. Okay, kung diha gipatay dayon mao lang gito nga Pwede man to mahimo. sa pwede Ginoo. mo to. Yes. Pwede gyud aron nga wala na gyud Aron dili mo sanay ang mga ang pagpakasala. kadautan o pagpakasala. Pero kay ang Ginoo kanang Dios man gyud siya sa gugma. Yes. Gitagaan gyud niya og panahon nga aron nga mapamatud-an nga ang mga aligasyon sa yawa ngadto kaniya nga nag-ingon siya nga dili siya maayo nga pagka-Dios. Yes. Nagsunod ra ang mga tao sa ang mga manunda tungod kay madlok niya sa iyang kagamhanan. Pero karon napamatud-an sa mga nabilin nga mga manulunda nga Yes. sayop gyud ay insakto gyud ang Ginoo. Og Yes. maabot nakita na sa mga manulunda nga unsay padulungan sa yawa. Yes. No? Sa atong gibasa ganiha Pastor Kim nga kini atong gipuy-an mga kapaglaom, alaot gid Pastor Kim. Sa pulong palangdaan sa Dios dinhi sa balaang kasulatan nga o alaot kini nga yuta ug ang dagat kay dinhi nalusad or dinhi nahulog or gihulog ang kaaway nga puno sa dakong kapungot. Kini bitong tao Pastor Kim nga pungtanon or kanang suko. Wa makilaing himo na ang pagdaot man lang nga pagpanimalos. Mao ni ang gibuhat karon sa yawa mga kapaglaom nga tungod sa iyahang resulta sa paghulog kaniya dinhi sa yuta, suko kay siya, pungot kay siya ug gusto siya nga mobalos sa tao aron nga dili ta makapanunod sa gingarian sa Ginoo. Mao ni iyang buhaton mga magsigi siya og panintal. Kay gani diha Pastor Kim sa 1 Pedro kapitulo 5:8 kung unsay gibuhat ni Satanas dinhi sa yuta, tanawa, human nga dinhi siya nahulog, magmalinawon kamo sa hunahuna. Managtukaw kamo. Ang inyong kaaway nga mao ang yawa na nagalibot-libot sama sa leon nga nangangulob nga nangitag iyang matukob. Laliman ka na nga statement kini nga pulong mga kapaglaom tungod sa iyang kasuko, tungod sa iyang kapungot, sama siya sa leon nga nagngulob. Ninis kalibutan, mo nang alaot kining kalibutan. Tungod kay ang yawa nagtuyok-tuyok dinhi igsoon, walay pahulay nga nangita siya tukbunon nga iyahang madalni, iyahang matintal ug iyahang maakay ngadto sa iyahapon nga kampo ang mga rebelde sa gingarian sa Ginoo. Pasok Ken. Og nga nakita na gyud sa yawa nga mubo na lang iyang panahon. Yes. Og nga nakita sab niya ang dako nga pagsakripisyo ni Ginoong Hesus alang sa tanang katawhan. Yes, yes. Nga kung daghan siya og madani, malipay siya nga maingon siya nga nakawang ang pagpakamatay ni Ginoong Hesus Yes. dito sa Calvary sa krus. Og nasayod gyud ang yawa nga og unsay gisulti sa Biblia mao gyud ay mahitabo og Yes. matuman. Yes. No? Og mo na karon mga higalaigsoon nga kanang tinuod gayod nga anaa ang yawa, no? O apan ang maayo kayo nga balita kay
libot-libot siya nga usa siya ka dili man dinaugon batok sa Ginoo. Yes. Pan nasayod siya nga di na gid siya modaog sa Ginoo. Yes. Dire na lang siya nato mga take og daghan sa gyud ang nahulog ngadto sa pagpakasala. Yes. Pagbatok sa Ginoo sama sa iyahang gihimo sa sugdanan mao ang pag-rebuilde diha sa kabubuton sa Ginoo. Mangutan na Tinuod taron. na. Asa naman ron ang yawa no basin og nagpuyo sa baliti no. Nagpuyo. Asa man ang yawa karon mga higala igsoon. Gani ang pinadayag dusi nagkanayon siya tungod niini paglipay o kalangitan. Yes. O kamo nga na nagpuyo niini apan alaot kamo yuta og dagat kay diha kaninyo nailusad ang mga akay ang yawa nga puno sa dakong kapungot. Yes. Sanglit na sayod man siya nga nubo na lamang ang iyang panahon. So sa ato pa mga higala igsoon na kanang magpakita nato daon sa bana diha nga mga itsura. Mga manalunda na sila actually wala sila gihimo nga ingon ana sa Ginoo apan ila na lang gitakuban ilang kaugalingon aron nga motuo sa tanga naagi mga ingon ana nga mga daotang elemento nga ingon ana gyud no nga naag-exister pero ang linglan niya na kay matabunan ang tinuod nga kasaysayan Yes. nga doon na dahil mga manulunda gikan sa langit nga nahulog dinhi sa yuta ug wala sila kuay sa Ginoo gahom Yes. no nga Yes. nga aron na sila diri mahimo na lang sila og mga yano-yano pildihon ato sila wala sila kuay sa Ginoo gahom gawas nga dili sila hinuon makahimo sa pagbasa sa tunguna-una Yes. og pagbanhaw og mga patay apan naa sa gihapon sila gahom sa maong gahoma nga naa sila dito sa langit mao nga dili gid nato sila madaog no apan Kung madaog sa ato lang kaugalingon. sa ato lang Yes. kaugalingon Yes. apan ang mahimo natong madinaogon mao sa gihapon ang kaniadto ng nipilde niya Yeah. mao ang Si atong Miguel, Ginoo. si Jesus Christ. Si Jesus Mao na, Christ. yes. Oh, Michael, yes. si Michael. So mga higala igsoon kung doon na may mga butang sa itong kinabuhi nga nahimo kini nga kaluya no nga daghang panahon nga kita nahimo nga napandol niya ng bahina Mm. tungod kana kay ang yawa mo ay naggalgal kanato Yes. no? Wa gid sa ilain nga trabahon pagid ang paggalgal apan hinumdumi nga kung munangop kita kang Ginoo Hesus makahimo kita sa pagdaog diha kaniya kay dugay na siyang gipukan o gipildi sa Ginoo ug nagpaabot ta lang si Satanas sa iyahang hingpit nga kalaglagan Yes. among pagkukom. Ang pinakapunto dire Pastor Kem nga atong gitun-an karon nganong ang si Lucifer nahimo siyang Satanas or ang pagsupak ni Satanas. Di ba sa atong premise nato nga gihisgutan kaganiha nga siya ang kerubim nga nagatabon unta dito sa kasuguan sa Ginoo. Apan inay nga iya kining ipatuman. No? Inay nga iya kining pasidunggan nga kini mao kini ang gusto sa Dios nga atong matuman ang iyang kasuguan, misupak siya, Pastor Ken. In other words, ang sala mga kapaglaom nga miturok siyang kasing-kasing ang pagsupak sa balaod sa Ginoo. Kay kung atong tan-awon susihon kung unsay kahulugan sa sala mga kapaglaom, makita na nato diha sa mga diksyonaryo, diha sa internet or sa Google nga ang kahulugan sa sala is pagsupak sa balaod, meaning to disobey the law of God. So mauna nga nahimo siya nga masinupakon sa balaod sa Ginoo. Mao na Pastor Kim nga diha sa pinadayag 12 bersikulo 17 nagkanayon nga ang yawa no nasuko si Satanas, nasuko pag-ayo ni adtong tao nga nagabantay sa sugo sa Ginoo. Kaya nga naman, supakiro man siya. Oh. Misupak man siya. So kung dunay tao nga mubantay ug mutuman sa kasuguan, suko siya nini Pastor Kem. Mo nang itawag nga napuno siya sa kasuko kay dili siya gusto nga ang tao mutuman sa kasuguan ug mo simba sa Ginoo kay sa kasuguan na man diha ang pagsimba sa Ginoo. Yeah. Pagigugma sa Ginoo, pagigugma sa tao. Apan dili siya gusto niya na. Mao ni nga ang iyang gihimo manintal siya. Ang actually ang away dito sa langit mga kapaglaom Pastor Kem is kini bang issue nga ang Dios naghimog kasuguan na dili matuman. Mao man tinuod. ang pinaka-issue mga kapaglaom mao na nga nagrebuilde sila.
Mirebilde sila nga ang Dios dili maayo tungod kay may sugo siya. Nga unta ato'y mo proteher. Siya unta ato ang mupasunod sa mga manulunda. Apan ingon siya nga dili ni. No? Dili ang ngayang sundon. Kay gusto siya nga mulabaw sa Ginoo. Gusto siya nga siya pa'y simbahon, inay sa Ginoo. Mauna mga kapaglaom nga gitawag ni siya igsoon nga lawlessness ba. Wala na'y kasuguan. Kung makainomdum mo mga kapaglaom nga na'y mga tao mingon nga wala na'y sugo pasukin. Tinod. Oh. O gani diha po sa balang kasulatan ng ingon nga dunay tao unya nga gitawag siya man of sin nga magpaila po siya nga siya mo'y Dios ni sayuta apan dili mutuman usab sa kasuguan. Bantayan nato mga kapaglaom. Kay sa katapusang panahon dunay propesiya nga moabot. O gani sa atong mga kapanahonan naa na gyud na siya nga nagpaila nga siya Dios, siya balaan, dili makasala pasukin, apan ang iyahang buhat niini pagpakasala o kung gitawag lawlessness ba nga wala na'y kasuguan ang Ginoo. Wala na nining adlaw igpapahulay. Wala na ni ang pagtahod sa adlaw igpahulay nga mao ang Dios nga mao nagbuhat sa langit ug sa yuta. Muna itong bantayan mga kapaglaom. Ato unyan siyang malakbitan unya sa pila na itong mga pagtuon pasukim. Kay mauni siya ang buhat sa kaaway pasukim. Pasukim. Yes, daghang salamat niya na Pastor. Ug mao kana gayod tinuod mga kapaglaom. Siya nga wala makahimo sa tumas kabubuton sa Ginoo. Yes. Kay gusto man niya nga mahimo siyang labaw pa sa Ginoo. Og nga buot niya nga kita dili pod motuman. Yes. Og maron marason sa tadayan nga adili lisod ginatumanon ang sugo sa Ginoo. Mali Yes. pa ang yawa na. Yes. No? Og mao kana mga kapaglaom ang tinud-anay. Gani ang Biblia sa Juan 8:44 nagdugang sa pag-ingon. Ang yawa mao ang inyong amahan o kamo buot magbuhat sa mga kaibog sa inyong amahan. Siya mamumuno. Yes. Sukad pa sa sinugdanan. Sugdanan. O ingon pa siya og sa kamatuoran wala siya magpadayon. Adiya siya kaniadto. Yes. Pero Wala siya ihawa ni magpadayon. Yes. Mana ayaw gid pa pa backslide mga igso. Yes, tinuod na. Kay kanang pa backslide no mao na kinaiyahan sa yawa. Yes. Karon di nagwa na gid sa kabalik. Yes. Lipay ang yawa na utang ni follower nako pa backslide kay kaniadto gikan sa kamatuoran. Yes. Manihawa na sa kamatuoran. Hinghawa siya. So ingon din siya wala siya magpadayon sa kamatuoran. Kay kaniya walay kamatuoran. Yes. Kung siya magapamulong sa bakak, nagasulti siya sa iyang kaugalingon, kay siya bakakon og amahan sa bakak. Bakak. So mo kini Yes. mga kapaglaom mga higala nga kinahanglan kita magtuon. Yes. Kay do na ra gyud duha ka bahin mo ning kamatuoran ug ang bakak. Yes. Panang yawa dili po na siya mingon nga bakak ni ako Yes. Konsulti sab ni siya og kamatuoran. Kabalo pud siya sa kamatuoran. Pan karon nga kagabion mga kapaglaom mga higala kita gi pa hinumduman Hinumduman. Yes. no nga atong sundon gayod si Kristo. No? Yes. Og dili gid nato tugutan nga ang yawa maoy mangulo sa ato ang kinabuhi. Og nga nagsumikad gyud niya ang pagkadili matinumanon diya sa kabubuton o susugo sa Ginoo. Yes. Sumo ka na mga higala kapaglaom nga atong nasabtan nga ang pagsupak sa yawa dito pa na sa langit apan karon atong nasayran nga usa sab siya ka dugay na nga gipukan sa Ginoo. Yes. O nga dili nato tugutan nga siya pa ang mudaog sa ato ang kinabuhi. That's really true. Kaya kung pilion nato si Giniso sa pagkamasinulundon, anang paagiha napildi nato ang That's yawa. really true. Daghang salamat kayo mga kapaglaom pastor. Yes. Sa imo sang pagkigbahin apan sa dili pa ta mo tapos ang napupos na tong panado na kabay gusto nga ikabilin alang sa tumang kapaglaom. Yes, mo na mga kapaglaom nga ang Juan 14:15 nag-ingon kay ang yawa suko man siya sa mga taong nagbantay sa kasuguan sa Ginoo. Ang atong sundon mga kapaglaom kining Juan 14:15 nag-ingon kung nahigugma kamo kanako ningon si Ginoong Hesus inyong pagabtumanon o pagabantayan ang akong mga sugo. Sumurag na mga kapaglaom, no? Duha ra man ni kaklase kung asa ta mosunod, iya ba sa kaaway o iya sa Ginoo. But if we love Jesus, we will obey and keep His commandments. Yes. Amen. Daghang salamat kayo pastor sa maong pakigbahin sa ato ang napupos nga pagtuon karon sa ato ang suhito ang pagsupak
sayawa. No, gani man mga higala igsoon, pili gayod ang pagkamatinumanon diha Amen. sa kabubuton sa Ginoo. Yes. Sa maong pagkaagi siguro gayod nga ang yawa mapukan na usab dinhi sa atoang panag-awayan sa kalibutan. Praise the Lord. Daghang salamat atong gidayeg ang Dios sa atoang natapos nga pagtuon. Mao mga higala mga kapaglaom ato kamo nga gihangyo nga pabilin kamo sa pagkig-uban kanato sa atoang mga masunod pa nga mga episodes kay atong padayonon ang pagtuon usab sa ato nga suhito nga nabilin pa nga tukion ilabi na sa paghisgot ni ning tema diha sa sinugdanan sa sala. Yes. Atong gidayeg ang Ginoo gipasalamatan karon og hinaot pa nga ang Ginoo magapanalangin usab kaninyo diha mga kapaglaom apan sa dili pa nato tapuson ang ato ang pagtuon ining takna ato kamo nga gihangyo sa pagduko sa tong ulo alang sa pagampo magampo kita. Ginoong Dios aman nga balaan daghang salamat niining taknaan na pupos ang panahon sa among pagtuon sa kamatuoran. Og salamat sa gahom sa paglaom nga among batnan diha kang Ginisus nga mahimo usab kaming madinaugon batok sa sala, Yes, Father. batok sa yawa kon among pilion Ginoo ikaw sa among kinabuhi. Yes, Lord. Og tagay kami kagahom sa pagpili sa imong kabubuton Ginoo og nga mas labaw namong pilion ikaw sa among kinabuhi og dili Amen. ang among kaugalingon kay bisan ang yawa sa Satanas nahulog nga sa pagpagsala tungod mao ang pag-una sa kaugalingon. Yes, Lord. Dalaygon ka Ginoo ning takna gipasalamatan ka namo sa imong kamaayo sa imong pulong nga among natun-an sa ngalan ni Jesus ang personal nga manluluwas. Amen. Mga kapaglaom, salamat kayo sa inyong pakig-uban kanato og ato nga gidayeg ang Ginoo sa inyong pag-uban no sa ato ang nahimo na usab nga pagtuon karon no. Og daghang salamat pastor sa pakigbahin sa imuhang kaalam sab diha sa pagtuon Praise the sa Lord. balaang kasulatan nga gipaambit sa Ginoo alang nga mahimo kining ato nga programa karon. Og salamat usab sa manlampuson nga usan usab ka manilampuson nga sugilon sa pulong sa Dios og palihog makapaglaom i-share, like and comment nining ato nga video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes. I-click like and follow nining atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na pod ta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi og ang replays niini matag Miyerkules sa maorag gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines nining atong pinangga nga tulumanon Pulong sa kinabuhi.